The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Galatians 6:9, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. 2 Corinthians 9:8, and God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. Og sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tag-sa-tag sa kakalag, kung nanaba kita mga salang nabuhat ni ining adlaw. Kini, kung dili nato isugid ngadto sa Dios, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mong langit noon, nagpasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw. Ngayon mong gihatag ka namo, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong nining adlaw. Salamat o Dios, nining kinabuhing imo panghilungwayan. Timaylan ang imong plano, nagalihok pa, nganhi ka namo. Salamat ning tanan, bisan pa kining among pagtuon sa imong pulong. Nagampo kami nga pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Kini mahimo lamang panalangin sa among kinabuhing espirituhanon. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga suki, inunta, mga higala, atong mga subscribers, labi na. O sa atong mga fellow believers,
who are following our ministry og welcome kaninyong tanan. Okay, og sa mas naandan aniya pa kita sa atong tun-anan how to handle crisis in life God's way. Now, una sa tanan, hagig labas sa atong panumduman, kini atong tun-anan how to handle crisis in life, kining mga crisis, apil na of course ang mga suliran, mga problema sa kinabuhi. Sa laing pagkasulti, mga gumunhap nga mo abot sa atong kinabuhi. Anytime. So, okay. Unsaon nato pag-atubang nini, how we handle. Ang mga suliran cannot be avoided while we are still in this world. And they also cannot be solved without learning the solution to those problems. Gusto? O dili man ta makalikay sa mga suliran kay sa English, they are inevitable. Dili kalikayan. Moabot yun. While we are still alive. So, if we have problems, then that means we are still alive. Right? Now, of course, as we have already discussed, that ang mga kasulbaran are best understood sa dihang ang mga suliran are defined. Ug sa balaang kasulatan, kitang mga magtotoo, gimanduan kita not to avoid or to choose not to have problems, meaning denying problems. Di ba nato kana ang kunon nga moabot yun? See? Okay, it's important to know the general concept of problems. Mao na hinungdan nga kitang mga magtotoo gisangkapan sa Dios sa iyang napulo ka mga kasulbaran sa atong mga 10 problem solving devices. O atong ipadayon kining maong pagtuki bahin ini nga kagahapon atong gihisgutan kadtong panginahanglan nato ingon nga mga magtotoo, we need virtue love nga nagagikan kini o this comes from Bible doctrine nga gimetabolize na galing na o karon nagatuyok-tuyok na sa atong panimuot, circulating now in our stream of consciousness. So sa diha nga makaangkon kita dugang mga kamatuoran, makaangkon kita niya nagiingon og sound mind. You see? Kay ang 2 Timoteo 1:7 nagiingon man, God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Na. O ano saan na ito ma-acquire kining maong sound mind? Sa diha nga kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, sod sa atong dapit nga may gahom sa Dios inside our operational divine dynasphere. So, og ang atong pagsalig sa gahom sa Dios mao nay tinuod gyud, matuod nga kalig-on, real courage o kaisog nga sulod nun. Now, sound judgment comes from metabolized Bible doctrine nga gigamit sa usa ka magtotoo sa iyang kinabuhi. So, it is only by circulating, pagpatuyok na sa ginaling na nga pulong sa Dios diha sa atong panimuot, nga kita mahimo nga kanang mananaog nga mga magtotoo, winner believers. Now, fulfilling the protocol plan of God, nanginahanglan kini og spiritual courage. Pinagi sa atong panghuna-una by using our mental attitude of doctrinal courage under pressure. Ubos sa pagpiit
Kay na magipagpiit sa diha nga mga tubang kitag mga suliran, mga gumunhap, mga pagsulay, kanang mga suliran sa kinabuhi. Okay, abrihing imong Biblia karon sa 1 Juan, Kapitulo 4, versikulo 18. 1 John 4:18. Nagaingon kini sa English. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. You know? Now, we love God uban sa gitawag og reciprocal love. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon man, we love Him because He first loved us. 1 John 4:19. So, we have to rest on all of God's essence sa iyang kinaiya. O as a review na pod, kinahanglan kini atong labason sa atong panungduman ang napulo ka nag-una nga mga kinaiya sa Dios. Ang nag-una gyud niini ang iyang pagkalabawng makagagahom. Ikaduha ang iyang hingpit nga pagkamatarong. Ikatulo ang iyang hingpit nga hustisya. Hingpit siyang makiangayon. Ikaupat ang hingpit niya nga gugma. Ikalima, hingpit nga kinabuhing dayon. Eternal life. Ikaunom, ang iyang pagka-omnipotente. Ang iyang pagkagamanan sa nga tanan. Ikapito, ang iyang pagkasayod sa tanan. Nasayran niya ang tanan. So, kaya nasayran man niya ang tanan, huwag makaiskapo. Kaya nasayran man niya. Ikawalo, ang iyang pagkaana sa tanang dapit. Omnipresence. Bisag asang dapita, bisag asang suuka, ning kalibutan ning universo, na hibaw o naa diha ang Dios. Of course, wa siya dito sa impyerno. Okay, so, God is omnipresent. Ikasiyam, ang Dios dili na mausab. Maura gyapon siya kaniadto, karon ug hangtod sa kahangturan. He is immutable. Ug ang ikanapulo, hingpit siyang kamatuoran. Hingpit. Perfect. So why bakak kaniya kay kamatuoran man siya. So mao kini ang napulo ka mga kinaiya, nag-unang kinaiya sa Dios. Nga gikinahanglan atong gamiton samtang kita nagapuyo diha sa sulod sa lapit nga may gahom sa Dios, otherwise called the protocol plan of God, God's power system, the Christian way of life, o operational divine dynasphere. Mao ni mga synonym, mga ngan niining dapit nga puloy-ana nato. In fact, it is the perfect environment din sa kalibutan. Samtang niya pakita nining atong ikaduhang bahin sa plano sa Dios. O kini mga butang nga mga sinugdanan manigod ato lang ibalik-balik aron di nagyud nimo makalimtan. So, kung atong gihugma ang Dios, we should know who He is and what He is. See, na once nga manag-iya na kita og gitawag og virtue love, wa gyoy rason nga kita bati og kahadlok. Wala. Kay labot pa ana kanay kaisog kalig-on diha sa imong kalag tungod sa doktrina nga naa na diha napundo na. So once we have virtue love, we have no reason to fear. Wala na. Thus, kinahanglan nga atong lupkon kini nga atong panghuna-huna. We have to saturate our mind sa pulong sa Dios. Punon gyud.
ang atong kanang huna-huna sa pulong sa Dios, sa huna-huna ni Kristo. Okay? 1 Corinthians 2:16. Ayaw nakalimti. God's Word is the mind of Christ. O, we have to saturate our mind with Bible doctrine to renovate the mentality of our right lobe. Pagbag-og yun niini. Now, having fear is not only an insult to God. Just imagine, di lang kay ka na pag-insulto nga to sa Diyos, but pasipala ka na, since having fear is tantamount to making God a liar. Kasabot ka? Imong gipakabakakon ang Diyos kung mao manggaling ka na. Tinir ka pagkahadlok. Insulto ka na sa Diyos. Kaya dili siya buot nga kanang you will be a victim of having that fear. You see? Fear comes from Satan, the enemy of God, arch enemy of God. Ang faith mo iya sa Diyos na. So this is a conflict between faith and fear. Sabi tayo giningon nila nga, if you have faith, you do not fear. But if you fear, that means you do not have faith. So, klaro man kayo ka na. Do not make God a liar by developing that fear. Okay, that's tantamount to making God a liar. Now, by the way, having fear or mo insister gyud ka mahadlok, kini nagpaila nga there is still lacking dapay dakong kuwang diha sa imong espiritual ng pagkinabuhi. Kasabot ka? So, wala na ka ng imong mga kahadlok o unsa ng mga kabalaka kay kini pag-insulto sa Diyos kay dili siya buot na ikaw mahadlukan. So, kung mo ka na mo insisteryo kag pagkahadlok, then you still have a long way to go sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Double time kas pagtuon sa pulong sa Dios. Now, if we give up, now nagingon sa inyo, so throw in the towel, unya, you do not keep moving in your spiritual life, unsa may resulta. We will end up being disciplined by God. Na, gusto ka ba? Nobody wants that. Nga mo, kanang mudangat sa iyang kinabuhi. You see? We cannot afford now nga disiplinahon kita sa Diyos. So, ayaw give up. Do not throw in the towel. Now, let us remember, dumduman na to, nga sa diha nga kita mahadlok. That means, we have no faith. Wala kita'y pagtuo. Therefore, it's either fear or faith. It's a matter of choice. Kasabot ka? So, muna nga, ang usa ka magtutuo nga kanang mananaog na, a winner believer, he can equate living and dying. You see? He can equate prosperity and adversity. Parihara alang kaniya. Ang usa ka magtutuo who is still afraid to die, paminaw, kung siya mahadlok gihapon mamatay, kana timailhan nga he still has not reached the spiritual adulthood sa iyang espiritual ng pagkinabuhi. Wala pa. Napa siya sa unsa. Kanang infant pa siya as far as sa iyang spiritual ng pagkinabuhi pa. Okay? Childhood pa. Spiritual childhood pa siya. Death is the last thing in the world that should concern you
For you do not know the time, the manner sa imong kamatayon, right? Of course, that's the last thing in the world that should concern us. But death for a believer, ang kamatayon sa usa ka magtutuo, need not be a concern for him. Kay ngano? Tungod kay ang iyang kinabuhi, kinuptan man sa kamot sa Dios. His life is in God's hands. Kaya binimo, ang Dios, ato naman yung gihisgutan po, atong balikon, gihapon nga, God respects our decision. Nagatahod siya, but once we understand that there is no reason for us to fear death, tungod kay ang Diyos man mo yung kargado, He is in charge of our life, then there is no fear of death that would bother a believer's life. Di naginunta ka na makahasol kaniya. Let us remember that God did not give us the spirit of fear. Ako na sa ningyo sabog kanang kutlo. Wa tahatagi sa Dios o espiritu nga pagkadlok, but of love, of power, and a sound mind. Asa man ang bersikulo ha. Segundo Timoteo 1:7. Isuwat na. Also remember na kining maong gahom, kining maong gugma, o kining sa sound mind, kining kong sound mind, this is courage. Now this, kining mga butang akong gisugutan, ang gahom, ang gugma, sound mind, kaisog, kaligon, can only be acquired should sa atong operational divine dynasphere ginamit ang pulong sa Dios. O by the way, alang sa ka magtutuo nga naanay doktrina, ang pagkinabuhi o ang pagkamatay parihara alang kaniya. They are just the same. For him, as Philippians says, ang sa isulti, dying is gain. Profit. Ang kamatayon, ganansya. Profit. You see, fear of death, makaguba kini sa imong kapasidad o katakos sa pagkinabuhi. Katakos sa kinabuhi. The believer who fears death, kana nagpasabot, nga kanang maong magtutuo is still in spiritual childhood. Sabot ka? Napa siyang pagkabata, spirituhan nun. It is only in spiritual adulthood stage na ang magtutuo makalikay, makabuntog ni ining pagkahadlukan, pagkahadlok sa kamatayon. That's the only stage nga siya, he can get rid or suppress the fear of death. Tungod kay ang kahadlok, dako kining suliran sa kinabuhi. Hasta? Fear is a big problem in life. And when fear rules our life perpetually, we can never have capacity for life. Dili. Di yun na tumangkon ang katakos sa pagkinabuhi. Ang katakos sa pagkinabuhi, maangkon, makabot lamang sa usa ka magtutuo sa diha nga siya nakatungtong na diha sa iyang pagka-spiritual adulthood. So when a believer is just fearful tungod kay karnal siya, wag yun siya katakos pag kinabuhi. Di yun niya kanang mapanag-iya ka na. Kay ibaw naman tanga ang kahadlok, kaaway kini sa protocol plan of God. Nga naman. Tungod kay ang protocol plan of God is courage. Sabtag yun na. The protocol plan of God is filled with courage, hope, joy, capacity for life, prosperity, blessings, promotion, etc. Now,
ang usa ka magtotoo nga naay doktrina sa iyang kalag. He can equate prosperity with adversity. Ang usa ka kanang lig-on spiritually nga magtotoo, makabarog siya sa iyang kaugalingon. He can stand alone, never dependent on other people, but only on God's word. Di man niyo na. Wag yun siya gisaligan ng mga tao. Wag yun siya gisaligan ng mga suod kinabuhi, kundi ang pulong sa Dios ragyod mo iyang gisaligan. Now, diha sa kanang kahadlok, there is insecurity, right? Insecurity. Why pagkasiguro? But God's word says, He gives us power, love, and kanang sound mind. 2 Timothy 1:7. Now, as a believer, you cannot run your life by fear. Pinagi sa paggamit sa imong pagbati. Nananapod ni kining pagbati. No, by the way, kini nga itong gipanghisgutan din, May kalabutan kini sa unsaon na to sa pag-atubang sa mga krisis kinabuhi. Suliran sa kinabuhi. So as a believer, you cannot run your life by fear. Pinagis paggamit sa imong pagbati. Numdumi nga ang pagbati dili makauna-una. Why huna-huna ang atong pagbati? Emotion has no thinking. We have said that fear is an emotional sin, right? We should never be dominated by emotion. Sanglit ang pagbati, wa lagi huna-huna. Wa huna-huna. Kanagong nangapriso, kanang mga kriminal, silang pagbuhat na itong krimen, ng ilang gibuhat, wa sila magunahuna. Kaya ang huna-huna lagi dili, unsa? Wa sila kanang gigamit. Kaya nila, of course, gigamit nila ilang pagbati. So, it was emotion. May nagtukmod nila sa pagbuhat nila. Tungkol silang emosyon. You see? Ako ang ginan ng emosyon ng atong pagbati, huwag hunang-huna. It has no thinking. So, ato raguning labason sa itong nauna nga, there are two categories of emotion. Okay? Ato naman po nang gisugutan na pan. Itong balikon ng yapon, duha ka kategorya sa atong pagpati. Normal o abnormal. Kung sa maning normal, what is this normal emotion? Normal emotion is when a believer responds to what is in his prefrontal lobe. Normal. Now, I'm talking about a believer sa magtotoo kini. So, two categories of emotion, normal o abnormal. So, ang normal nga emosyon, mo kining emosyon sa diha ngang magtotoo, mutubag, kung unsay anaa sa iyang prefrontal lobe. Sa iyang una-una. Ikaduha, abnormal emotion, when a believer reacts, lahi maning to respond, lahi sa to react. Na mo ni abnormal emotion, nga mo react mo kanang murag maglisod tao sa mo binisyan. Hino na lang ito pag liskuhag. Tingali, madawat ni mo na. Sa diha nga usa ka magtotoo mo liskuhag. Mo react to what is truth and what is in his prefrontal lobes. Mo react siya ni anang kamatuuran. Ug unsay anaa diha sa iyang prefrontal lobe. Kasabot ka? So, ang pagbati should never be the basis of a believer's spiritual growth level. Never. Di man mahimo. So, Bible doctrine is the basis. Mao gyud.
dili ang imong pagbati. Akong balikon, ang imong pagbati, dili mahimo nga mao'y imong basihan sa imong pagtubo nga espirituhanon. Okay? It is Bible doctrine. That is the basis. Now, talking about emotions, ang kahadlok, bahin kininini. Okay? Ang kahadlok is part of it. So, fear is an emotion. Okay? Emotion bitaw, kining kahadlok. Unya, sa atong pagpadayon sa lakbit ni ini. Remember the 3 spiritual skills. Spiritual self-esteem, that's the first. Spiritual autonomy, that's the second. Spiritual maturity, the third. Now, gikinahanglan nga atong kabuton ug atong angkonon kini silang tulo nga spiritual skills. By our spiritual momentum, sud sa atong operational divine sphere, pinagi sa pag-unsa, tuman sa protokol nga plano sa Dios. Now, ang imong espirituhanong kinabuhi is what you think. Basta? Your spiritual life is what you think. Kung sa magsulti sa Proverbio 23:7, abrihe, imong Biblia. Proverbs 23 verse 7. It says, what you think is what you are. Unsay imong ginahuna, mao kana ikaw. Now, in another note, nagahisgot kita dinhi sa kanang sala sa kadlok, the sin of fear. Sanglit ang pagkahadlok na kanang naapil ni lista sa una. Fear is a mental attitude sin. And sa diha nga kini mo'y mo kontrol, mo duma sa imong pagbati. Magtotoo ha. Kanang maong magtotoo, ang iyang espirituhanong pagkinabuhi is devastated. It's sad to say that. Guba. Mabungkag. Okay? Emotion should not be used in meeting problems in life. Cannot be. Ayaw. Mao ni ang tugon sa Dios, mao ni bandong sa Dios. Pahimangno kini sa Dios. Ayaw gyud gamit sa imong pagbati, sa imong pag-atubang o mga suliras kinabuhi. Ayaw. When emotion takes over, papas ang doktrina. Ayaw na ginagalimti. Doctrine is erased when emotion takes over. Courage, ang opposite nini, ang kaisog, mao ang imong pag-angkon sa mga saad sa Dios. Sa dili pa moabot ang mga suliran sa imong kinabuhi. Courage is claiming God's promises before problems come in your life. Hinumdumi that when problems in life hit us, mudumbol na kanato, we are required to utilize God's Word. We are required. Kinahanglan nga itong gamito na ang pulong sa Diyos, ang mga saad sa Diyos, in order to deal those problems. O kita magmadinaugon ngan na batok ng maong mga suliran, which means watch, bantay, kanang obserbahi what God will do to those problems. Iya harapan ni hinatag kini mga solusyon sa mga suliran. You see? Ano mga tanang Diyos, yun sa manimo gahong mga saan o manimo ang kuna. Kunya, nagtuman ka maggamit sa imong pagbati. So, wa ko'y mahimo. Produkto ra ka sa imong desisyon. Ikaw may mahimog desisyon. So, mo na nga, sa diha nga mo, gamit na kaspulong sa Dios. This is the positive way.
aron sa pag-atubang niya ng mga suliran ug ikaw magpadidaongon over these problems. Kini nagpasabot nga bantayi ang Dios, tanawa, obserbahi, tutuki ang Dios. What will He do to those problems? Apan paminaw, be sure kanang God's promises are metabolized. Kinahanglan gyud nga kanang mga doktrinang imong nakatunan nagaling na sa Espiritu Santo. The antidote of fear is courage. Mao gina. That's the antidote. Derived from metabolized Bible doctrine nga imong gigamit. Sabot ka? So tingani nga ang antidote mao'y kanang magamit na nimo sa the antidote, ang atbang sa pagkahandlok mao ang unsa imong kaisog. O kanang kaisog dili kay tinawhanon nga kaisog, dili espirituhanon kanang kaisog, spiritual courage nga it's derived from metabolized Bible doctrine nga imong gigamit. Kay timan courage is thinking Bible doctrine under pressure. Samtang gina ubo sa pagpiit, kung piton ka, okay? Na magpabilin ka ng imong kaisog, spirituhanong kaisog, pinagi sa imong paghuna-huna sa pulong sa Dios. Kay ang kaisugod is mental attitude with metabolized Bible doctrine. Now, diba katong akong ingon kanimo nga normal emotion o abnormal emotion. Duha ka klaseng emotion. Normal only responds with Bible doctrine to any crisis in life. Apan ang abnormal emotion nga muria ka na to any crisis in life. Okay? So mao ning punto atong gitutukan. How to handle crisis in life. God's way. Nanamo ni. Kini atong ipangtun-an karon. Naara po na nimo mudawat ka ba niya na o di? God respects your volition. It's a matter of choice. So, always remember, what we think is what we are. Okay? Now, Jeremiah 17:10, abrihing imong Biblia. Ang Jeremias 17:10 nagingon, I, the Lord, searcheth the heart and test the mind. I test the mind. Akong balikon, I, the Lord, searcheth the heart, I test the mind. Now, kining heart din nga Old Testament man unsa to original word or language nga gamit sa Old Testament, Hebrewanon. So, ang Hebrewanon sa heart is leb. Leb, L-E-B. So, I, the Lord, searcheth the heart, the leb, I test the mind. Again, emotion is a problem to people. Gusto? Depending on what kind of emotion he or she uses. Ang normal ba o ang abnormal? Ang normal, that's the good kind. But the bad emotion is abnormal. Sabtagi na. Now, of course, sa diha nga mogamit kita niining bad emotion, there is a problem. Unlike using the good emotion. Lahi. Kung mogamit ka sa maayo nga pagbati, mo na ibinisaya, no? Good emotion, then lahi ang resulta kay sa usang nagagamit sa bad emotion. Kay naa siya suliran. Now, ang good emotion only uses what God designed it to be used. Nga mao ang pagtubag lang
to the frame of reference, mental attitude. Ang bad emotion, which is abnormal, mulis kuhag, muriak ngadto sa atong mentality. Samtang ang good emotion, which is normal, igor ang mutubag ngadto sa ang kanang mutubag uban sa kamatuoran. It responds with truth. A believer whose basis to grow spiritually is his emotion is not actually going anywhere in his spiritual life. Kung balikon nga, ang usa ka magtotoo kansang gibasihan sa pagtubo spiritually sa mao ang iyang pagbati, gyud na siya mo. He's not actually going anywhere sa iyang espiritualong kinabuhi. Why signboard ingnon ta? Why kapadulungan? It is Bible doctrine and feeling of the Holy Spirit that is supposed to be our basis sa atong pagtubo spiritually, dili ang atong pagbati. Ato gining hatagang empasiya kining kaning pagbati nga wa gyud hinungdan. Of course, man kung magaingon nga di na lang gyud mo gamit og pagbati hinatag man ni sa Dios kanato. Ang but pasabot, we can use this emotion in the right way, in a positive way, kung na kay pulong sa Dios diha sa imong kalag. Sabot? So, that's the reason why we have to study God's Word on a daily basis. Na po na. Adlaw-adlaw gyud ang atong pagtuon. A believer who uses his emotion, not Bible doctrine, naaraban na sa pulo sa Dios, he becomes an enemy of the cross. So kay kaaway naman siya sa cross, he is a what? Loser believer. There are believers who make their emotion their God, their priority ba? Mao na. Kay mao man ni ang modus operandi sa kalibutan. This is the modus operandi nining kalibutan na karon. Ang sistema nining kalibutan na. Mao na nga bantay gyud kanunay. Matngon gyud kanunay nga naapoy atbang ni si Satanas sa adtong tulong atong gisgutan nga spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity versus naapoy giatbang ni Satanas nga 3 arrogant skills: self-deception, self-justification, o self-absorption. Na, bantay gina. No. Ang usa ka magtotoo can either be under the power of the Holy Spirit or unsa the old sin nature. Duhara ang iyang kapilian. It's a matter of choice. Na? Naragis pagpili nimo. Ang usa ka matuod, genuinely brave Christian is one who has courage under pressure. Ubos siya sa pagpiit, apana siya kaisog. Maunay tinuod, matuod, lintunganay, genuinely brave Christian. Busa, ang usa ka magtutuo, gikinahanglan nga kanang galingon ang pulong sa Dios to be able to use that Bible doctrine. It has to be metabolized. O ang Espiritu Santo mo metabolize nini. Pinagi sa imong pagtuo na ang yawi, ha? Imong gituuhan, imong gihangop, o you embrace God's Word, you believe it as coming directly from God's kanang huna-huna. Iyahang huna-huna. So, hinumdumi, ang pulong sa Dios nagamando raba ka natong mga magtotoo to be doers of the Word, not only hearers of the Word. Ayaw po ng kalinti. We are supposed to be doers of the Word,
not only hearers. Kaya og hearer ka ra, you are deceiving yourself. Again, it's a matter of choice na pod. Nakita nimo? Kay kanang all of life is decision making. Now, ayaw nagyukalimti ang doktrina sa stimulus or stimuli. Inumdum ka ba nitong stimuli? Unsay binisaya og stimulus? Pag-agda, pag-aghat, pagdapit. See? So mo nang stimulus, mao ang cross that symbolizes salvation by faith alone in Christ alone. Mao ni stimulus. So, ang atong volition, duha man kabahin ang nasa atong volition, positive ug negative, mo respond ngadto sa stimulus. Na ang atong basihan niini diha sa unsa? Acts 3:36. No, John 3:36. Unsa may gisulti sa John 3:36. He who has the Son has life, eternal life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Maunay, unsa, atong gibasihan niining may tungod sa stimulus. The stimulus is the cross. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. So, ang imong response is either yes or no. Now, hibaw na ka kung you say yes, eternal life. Mao ni resulta. Now, atong basihan usab kini sa Mateo 7:13 o 14 unsa may gisulti. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are following it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Na. So, eternal life, kung ikaw mo sanong, mo tuo, upon lake of fire, eternal judgment, if you say no. Okay? So, na lake of fire na diya, Revelation 20, verse 15. So, mo na resulta. Either negative result or positive result. If you are positive to the gospel, then the result is positive. You get eternal life. So, karon human ka maluwas, lain na pod nga stimulus. Unsa naman pod? Ang pulong sa Dios. You see? Mao na ni object sa imong faith. Human naman ang imong object. Imo manggidawat ang object of your faith for salvation. Nga si Ginoong Jesucristo. Luwas ka naman. Karon, imo nga tubangon ang ikaduha nga stimulus. Unsa man? Study God's Word. So, mao na, ang pulong sa Dios, mao na po na stimulus. So, your response is either positive or negative again. Now, once you say yes, positive ka, then the result is blessings, prosperity, promotion, success. Binisaya, mga panalangin, kauswagan, pag-uswag kanimo, kanang pag-promote nimo, o ang kalampusan, success. Apan kung moingon kag dili, if your response is negative, resulta, katalagman, pag-us-us nimo, kapakyasan, pagtunglo kanimo, adversity, demotion, failure, cursing. Ato ni ipadayon ugma. Din nila una kita kutob karong adlaw. Ug ayaw sipyat sa subay o pagsunod niini sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining
magtamis nga higayon sa among pagpakig-ambitay kanimo og sa imong mga pulong. Nala kami pagmaling ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagsibog ngadto sa unahan, pagbuylo sa among espirituhanong pagkinabuhi. In our spiritual momentum, salamat ning tanang grasya, yung among Bible study pinagi sa YouTube, kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.